What's up guys, so welcome back to my channel. So from Choco Hills, since wala man ta nakasunod, nag-anime diri sa may sa Suarez Hill. Suarez Hill diri sa may Malaybalay City atong sudlon karon. Let's go. Suarez Hills is the newest attraction located in Malaybalay City. Before ka mosulod, mag-logbook daan kay nagpalo gyapon sila sa mga safety protocols. Actually nindot siya diri gyapon man kay overlooking siya, and then affordable po ang entrance. So open siya from 8 to 5 yata PM, and then pwede ka maka-relax, maka-muni-muni diri nga area. So worth it siya guys, actually worth it siya diri nga area. Kung naplano mo diri, okay ra gyapon na sila yung mga wala po ilang mga food po nagdala. Kung na may mga foods nga dala, wala may corkades diri gyapon. So pwede ra okay ra kay istanan, magmuni-muni mo, pawala sa mga stress, pawala sa mga problema. Yan, pawala sa mga kasakit sa pasakitan kasi mo mga hinigugma, iri. Ngani iri guys. Siya ilang ka mga naisali cottages yapon, so free ra mo magdala diri sa foods yata kay wala may corkades. Ayan. Let's go. Ang entrance fee diri guys 25 pesos sa adult, children 10 pesos. Pwede sa kadiri mag-overnight kung naa kay tent. 250 pesos ang bayad, pero wala 200 pesos lang. Kung nagplano po ka nga diri ka mag-birthday, pwede kaayo. Bisan pag-bring up photos, pwede kaayo guys.
that's all for today's video. Kung bago ka sa aking channel, huwag mong kalimutang mag-subscribe. Okay. At i-click ang notification bell para updated ka sa mga videos nga among update ka sa mga videos nga among pang-upload o among laagan diri sa Bukidnon.